If ang Espiritu sa Ginoo class gapuyo sa imong kinabuhi, walay bisan unsa nga buluhaton sa Ginoo class nga maluya ka, mawad-an ka og gana kay ngano man ang ga-empower sa imong kinasuluran class kay mao man ang Ginoo. Ang gahatag nimo gahom, ang gahatag nimo confidence, ang gahatag nimo og kaalam diya sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo, dili man nimong kaugalingon. Ang Dios nitindog uban kanako, nihatag nako og kusog. Ang paghatag nako sa mayong balita, ang paghatag nako sa mga pagtulun-an nga Dios nun, may baluan sa tanan. So mo nang every time class mo hatag mi sa pulong sa Dios, every time mo buhat ka sa mga bulaton sa Dios class, ayaw ka balaka. Kay matod pa sa Biblia class, ang Dios may mohatag nimo kusog. Dili lang kusog class, iya pang tagaan og kaalam, kahibalo class. Even katong sauna silang Pedro sa una class, mo to yung mga iniskwelahan. Puros man to mangingisda, pero sa diyan nasudlan na sila sa Espiritu sa Dios class. Sultihan ta mo, pag magwalit sila class, 3,000 katawo ang mutuo sa iyang wali. Gipuy-an naman siya og Espiritu sa Dios nga gahatag niya kusog o gahatag niya og kaalam.